Maayong adlaw kanimo. Ang mensahe karon nga imong madunggan, mga akong gituhuan nga mga gihimo na sa Ginoo nga mga born again, mga lahimo ng anak sa Dios pagbalik. Mensahe kini mahitungod sa imong paglakaw kauban sa Dios adlaw-adlaw, para ka makahibalo sa klaro gayon kung unsaon paglakaw kauban sa Dios adlaw-adlaw para siya malipay. Ang Dios gusto sa ato nga kinabuhi, specific sa imo nga kinabuhi nga naminaw karon, nga ang imong paglakaw kauban niya tapos kagihimo niya nga born again, nga maka sabot gid ka pag-ayo dugang sa imong nasabtana nga gusto gid siya nga siya ang maghari sa trono sa imo nga kinabuhi. Sa pagsulod ni Ginoong Jesucristo sa imo nga kinabuhi, sa panahon nga gidawat nimo siya ingon nga personal nga maluluwas, sa pagtuo nga kinasing-kasing, automatic siya nga Dios naghari sa trono sa imo nga kinabuhi. Walay pasalig ang Biblia nga ang iyang gihimo nga born again nga dili makasala. Ug sa panahon nga makasala ka, si Ginoong Jesucristo nga naghari sa trono sa imo nga kinabuhi, naa sa ubos, ug ikaw nga naa sa ubos, nipuli sa paghari sa trono sa imo nga kinabuhi. Ihulagway ang imong lawas nga mao ang templo niya, kay templo ka na sa Espiritu sa Dios. O kana nga templo nga mao ang imong lawas, dunay trono, ug ang trono duha ang pwedeng maghari. Ikaw pwede kang maghari, si Ginoong Jesucristo pwede sa nga maghari, pero dili pwede nga duha kamo ang maghari sa samang panahon. Kung si Ginoong Jesucristo ang maghari sa trono sa imo nga kinabuhi adlaw-adlaw, wa kay sala ni anang mga adlaw nga nahimo nimo batok sa Dios. Ngano wa man kay sala nga nahimo tungod kay siyang naghari. Tanan nga mga kinaiya nga bunga sa Espiritu Santo naa ni anang mga adlaw. Kung si Ginoong Jesucristo ang naghari sulod sa usa ka buwan sa imo nga kinabuhi, wa kay sala nga nahimo. Ug siya gihapon ang maghari sa trono sa imo nga kinabuhi sulod sa usa ka tuig or sulod sa 5 ka tuig, wa kay sala nga nahimoan ang mga gidugayuna. Ngano man tungod kay si Ginoong Jesucristo ang naghari sa trono sa imo nga kinabuhi. Makasala ka lang kung ikaw ang mopuli paghari ni Ginoong Jesucristo sa trono sa imo nga kinabuhi. Kay dili pwede nga dili ka makasala kung ikaw na ang maghari. Ang pagka makasala nimo mao na ang panahon nga si Ginoong Jesucristo nga naghari naa sa ubos. O ikaw nga naunta sa ubos, mao ni puli paghari sa trono sa imo nga kinabuhi. Og ang Biblia palikon ko way pasalig nga ang gihimo niya nga born again nga dili na makasala. Makasala pero dili lang kinaiya sa born again nga tinuod ang pagpakasala. Makasala siya og gitudloan ni Ginoong Jesucristo ang tao nga gihimo niya nga born again nga kung makasala, isugid lang ninyo
kanako kay na ako'y saad nga akong kuhaon ng salaa gikan kanimo. 1 John 1:9. Saad na sa Dios nga kung isugid ngadto sa iyaha iyang kuhaon. Ang pagsulod ni Ginoong Jesucristo sa imo nga kinabuhi niadtong panahon nga gihimo kaniya nga born again, nakadawat ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Gitawag to siya sa English og eternal life. 1 John chapter 5 verse 13, gipahibalo ka sa Dios nga ikaw nakadawat na sa kinabuhi nga walay katapusan. Og ang kinabuhi nga nadawat nimo nga walay katapusan, dunay gipakuyog nga mga panalangin. Usa sa mga panalangin nga gipakuyog mao ang gitawag og forgiveness, kapasayloan. Og ang kapasayloan giingnan ka ni Ginoong Jesucristo nga tanan nimo nga mga sala kagahapon, karon ug sa umalabot gipasaylo na. Hebrews chapter 10. Kaya ang iyang kamatayon once and for all para sa tanan nga mga kasalanan, ang iyang kamatayon ug ang imong pagka makasala sa panahon nga mupuli ka paghari sa trono sa imong nga kinabuhi, pinasaylo na sa Ginoo. Pero gi-require niya, gisugo niya nga kung makasala ka, isugid lang. ug ang pagsugid sa saktong pagsugid mao ang pagsugid nga dili ka mangayo og pasaylo. Nganong dili man mangayo og pasaylo? Tungod kay kung mangayo ka og pasaylo, kung makasala ka, wa ka nituo sa gisulti sa Diyos. Sumala sa Hebrews chapter 10 nga gipasaylo ka na niya. Daghan pang mga bersikulo sa Biblia nga ang tinuod nga born again Christian gipasaylo na, pinasaylo na sa tanan nga mga kasalanan. Ang tuyo ni Ginoong Jesucristo sa pagsugid nga siya nga Diyos nga naa sa ubos pabalikon sa paghari para kanang sala nga nakapasubo sa Espiritu Santo kuhaon niya. Og pwede ka nga makasugid sa imong sala nga dili mangayo o pasaylo. Kung dunay nagtudlo, dunay nagwali, dunay nag-explicar kanimo nga ang born again Christian nga tinuod adlaw-adlaw nga makasala, wala na sa iya nga pulo. Makasala ka lang kung ikaw ang mupuli paghari sa trono sa imo nga kinabuhi. Kung si Ginoong Jesucristo ang naghari sa trono sa imo nga kinabuhi ni anang adlaw, wa kay sala nga nahimo. Kung si Ginoong Jesucristo ang maghari gihapon sulod sa maong gidugayon nga panahon, wa kay sala nga mahimo. Basta siya ang maghari, wala. Ang paghari niya mao ang mapasundayag ang siyam ka mga kinaiya nga bunga sa Espiritu. O ang siyam ka mga kinaiya nga bunga sa Espiritu na ay last statement sa verse 23, walay kasuguan ng kabato. Sa ito pa, wala kay sala nga nahimo kung siya ang naghari sa trono sa imo nga kinabuhi. Wala. Nga namang wala tungod kay siya nga naghari. Makasala ka lang kung ikaw ang mupuli. Sa ito pa, kung adlaw-adlaw ka nga mukumpisal sa imong sala, kana kung adlaw-adlaw ka makasa, ya dili man adlaw-adlaw. Kung mukumpisal ka lang sa imong sala, musugid ka lang sa imong sala, kung makapuli ka paghari sa trono sa imong kinabuhi. Kay sa panahon nga mupuli ka, sigurado 100% nga makasala kagyat. Ganong dili man mangayo og pasaylo kung makasala ang born again. Ang pagpangayaw pasaylo
gisugo na sa Dios kung makasala. Pero take note, tuan na gisugo sa mga born again believer, sa mga anak sa Dios before sa kamatayon niya dito sa krus sa Kalbaryo. Kaya ang kapasayloan ni adto nga panahon kung mangayo og pasaylo dinumero pa tungod kay ang kamatayon niya naghinangat pa. Sugo na sa Dios. Pero ang gisugo kadtong mga born again believer, mga anak sa Dios before sa iya nga kamatayon. Wa ka na bilong adto nga klase nga magtotoo. Niya ka na bilong karon sa klase nga magtotoo nga gitawag og born again Christian. Kristohanon ka na o walay Kristohanon before sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Kristohanon ka nga tinuod, born again nga Kristohanon nga tinuod, o ang sugo sa Dios kung makasala isugid, o ang pagsugid dili na ka mangayo og pasaylo. Kag kung mangayo kag pasaylo mo kontradik na sa iyang giingon nga pinasaylo na. So iya og pagpangayog pasaylo, di ba mo kontradik? Ang pagpangayog pasaylo nga pagsugid sa mga katawhan nga gisugo sa Dios before sa kamatayon ni Ginoong Kristo, sugo o sakto ang ilang pagpangayog pasaylo kay panahon kadto sa maong sugo kanila. O kana nga kanila moutong mga tawhana, mga anak sa Dios before sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Sa ako nang gikaingon, wa ka na bilong ato nga klase sa mga anak sa Dios before sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Niya ka na bilong after sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Ug ang pagsugid sa sala nimo ngadto sa Dios kana kung makasala ka, ako ning ipabati kanimo ang pagsugid nga dili mangayo pasaylo. Para ang imong paglakaw kauban sa Dios, mahibalo ka adlaw-adlaw sa imong pagkaikaw, sa imong pagkatinuod nga anak sa Dios, sa imong pagkatinuod nga Kristohanon, kung kinsa ka gyud sa pagtan-aw sa Dios kanimo, anak ka ba niya nga siya ang naghari, o anak ka ba niya nga ikaw ang naghari sa trono sa imo nga kinabuhi? Gusto siya nga ang iyang makita siya ginang maghari. Ako ning ipabati kanimo, example nako sa sala nga tungit para masabtan gini mo pagayo ang pagsugid sa sala ngadto sa Dios. Ug unsaon paagi kini nga naa sa Biblia nga gusto sa Dios nga imong mahibuloan. Ang sentro sa pagsugid, pagpabalik ni Ginoong Kristo, pagpahari sa trono sa imong kinabuhi. Kay kung makasala ka, mao na ang panahon nga ikaw ang naghari. Mao bitaw nga pabalikon siya para kung siya na ang maghari, ang iyang saading nun. O sige ingon sa iyang pulong, kuhaon ako ng sala. Kay ako na ang naghari, ako na ang saad, nga ako nang limpyon to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Ako ning ipabati kanimo. Amahan ako nga langit nun, dalaygon ka sa imo nga pagkagamhanan. Salamat sa imo nga balaan nga espiritu nga nagapatayag sa ako nga kinabuhi nga ako nakasala. Bato kanimo sa sala nga pagdula o tungit. Ako kining ginaila nga buhat sala nga nagapasubo sa imo nga Espiritu Santo. Ako ikaw ang ginapasalamatan na kini nga sala apil sa kamatayon sa imong anak nga bugtong nga mao si Ginoong Kristo dito sa cross sa Kalbaryo kagahapon karon og sa umalabot. Ako kining pagahinulsolan og pagkatalikdan og pagkatalikod lang ko niini pinaagi sa imo nga Espiritu Santo. Sugo nimo Ginoo sa Episo 5:18 pagpapuno kamo sa Espiritu. Ako nagahangyo kanimo nga punon nimo ako karon sa Espiritu Santo sa tuyo nga si Ginoong Hesus mobalik paghari sa trono sa ako nga kinabuhi. Salamat sa imo nga saad nga bisan unsay pangayoon sumala sa imo nga kabubuton, ikaw magatubag.
Salamat sa imo nga pagtubag karon nga ako imo nang gipuno sa imo nga Espiritu Santo. Salamat. Amen. Kato nga pag-ampo walay pagpangayaw pasaylo. Pero nakasugid ka sa imong sala. Ang unod sentro 100% nga tumong nganong ipasugid sa Dios ang sala para sa tuyo nga si Ginoong Jesucristo nga nasa ubos mohari pagbalik sa trono sa imo nga kinabuhi sa tumong nga siya mupapasundayag sa mga kinaiya sa bunga sa Espiritu. Siyam na ka mga kinaiya nga bunga sa Espiritu sa Galacia 5:22 ug 23. Kay kung siya na ang maghari, naa diyang self-control. Sa ato pa, kung siya na ang maghari, mupuli ang dula nga tungit nga sugal nga akong gi-example nga gibabati kanimo iyang kuhaon. Ang pulong kuhaon dili ka na makadula o odro. Anong dili na? Tungod kay saad niya nga iyang kuhaon. Sa itong pamawagtang na ang imong kinabuhi mag-anam-anam o pagpakita nga dugang bayhon ni Ginoong Jesucristo. Unsay giingon niya sa 1 John chapter 4 verse 17, as He is, so are we in this world. Kung kinsa si Ginoong Jesucristo, mausab ka din hinining kalibutan. Sa ito pa makita ang imong kinabuhi nga naay Ginoo sulod sa imong kinabuhi. Kay pangwaon man sa Dios ang sala nga imong isugid. Kung nagsugid ka sa saktong pagsugid, kung nagtuo ka sa saktong pagtuo, unya ang problema mao ni nagpabilin gihapon ang sala. Never confess the same act of disobedience twice. Ayaw isugid sa makaduhang higayon ang mao gihapon nga sala. Tuhui ang Dios nga nagkuha niya na, tuhui ang Dios nga siyang naghari. Pero ang problema, kumpleto nga akong pagtuo kaniya, kausaran ako gisugid ang maong sala, akong pagtuo kumpleto usab, ang akong pagsugid sakto usab. Pero nagpabilin gihapon ning sala sa akong kinabuhi. Ngano kaha? Ang dakong problema, ikaw mismo ang mo-examine sa imong kagalingon. 2 Corinthians 13:5, kung tinuod ba nga ikaw gihimo na sa Ginoo nga born again. Kay ngano kaha nga saktong pagsugid nimo, saktong pagtuo nimo, wa makuha ang maong buhat nga dili maayo nga gisugid. Nagpadayon gihapon. Ikaw mismo ang imong kaugalingon maka-examine kung ang imong pagdawat sa una sa kang Ginoong Jesucristo kung pagtuo ba nga kinising kasi. Imposible kaayo nga ang saad sa Dios nga iyang limpyuhan ang nagsugid sa iya. Saad guna niya. 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. To cleanse us from all unrighteousness. Ang pulong cleanse, iyang wagtangon, iyang kuhaon. Nganong nagpabilin man, sakto nimo nga pagsugid, sakto nga pagtuo, nga naman, something wrong sa imong pagkaikaw sa pagtanaw sa Diyos. Imposible akong balikon, imposible kayo. Saktong pagsugid nimo, saktong pagtuo nga ang saad sa Dios di niya tumanan. Ang iyang part, iyang iyong himuon. Di pwede nga dunay saad siya nga dili niya himuon. Bisag unsa kadaghan sa mga saad sa Dios, iya ginang himuon. Sakto nga pagsugid nimo, sakto nga pagtuo nganong nagpabilin gihapon. Eksamina kung ang imong pagtuo nga pagdawat nimo kang Ginoong Jesucristo sa miaging panahon kung tinuod ba ikaw nga
nakadawat anang klase nga pagtuo nga kinasing-kasing Roma Kapitulo 10 versikulo. Maybe heart faith ang gikinahanglan diha o ang kanang klase nga heart faith gikan lang na sa Espiritu Santo. Susiha kung masusi nimo nga dili kaayo klaro ang imong kinabuhi, kay nagpakita ka na nga dili klaro nga naman tungod kay ang imong pagsugid sakto, ang imong pagtuo sakto, nagpabilin mangyapong buhata, nagpasabot nga dili klaro ha ang imong pagka anak sa Dios. Basin kung nagtuo ka lang nga anak ka na sa Dios, na born again Christian ka na nga tinuod sa imong pagtuo ngadto sa iya, pero siya nga nagtanaw kanimo nganong wa man niya kuha ang iyang giingon nga kuhaon niyang salat. Diha ang dakong question mark. Pamalandong nilang ni pag-ayo nga minsay balik-balik ka sa pagpaminaw para makasabot ka pag-ayo dugang sa imong nakatunan kung kinsa kagyud nga klaro kung siya nga Dios ang pasul tihon. Dagang ko mga videos sa YouTube channel, sa Facebook page, Facebook account ug sa TikTok kung unsaon pagsiguro sa tao kung kinsa siya, kung ang Diyos ang pasultihan, para klaro ang pagtuo sa maong tao haumba sa nakita sa Diyos. Balik-balikan sa pagpaminaw, pamalandong nilang pag-ayo, kay kini nga minsay para ni kanimo sa paglakaw nimo kauban sa Dios adlaw-adlaw sa pagsugid sa imong sala kung makasala. Evaluate lang, examina ang imong kagalingon. Kung naay sala nga nagpabilin, tapos ka na nagkuhan, paminawa lang unsa to ang akong gipahayag, kay kini mensahe ni sa Dios para kanimo, dili para kanila, para kanimo, para masabtan nimo pag-ayo dugang sa imong nagatunan, para mapasabot sa nimo nga tusoban nga nagkinahanglan ni ini nga mensahe. Daghang salamat.